Idol, good morning. No. Good morning mga idol. Okay. Aduna day ko i-share ninyo mga idol no nga kining maong video nga akong nakita mga idol nga usa ka panghitabo diri sa may Negros Occidental. Kung i-share niyo mga idol, please follow, like, and share lang po sa to ang video nga kining akong nakita sa maong video mga idol. Hadlok kay siya tan-awon mga idol. Kay usa ka truck driver nga kargahanan og tubo sa maong lugar sa Negros. Aduna siya nakatinigbasay nga usa sab ka tawo nga nagdalasab og duha ka sundang. Parehas ni sila mga idol, tagduha dala nga sundang no. O karon mga idol, shout out ko sa mga residente diha mga idol sa maong lugar sa Negros nga dapat unta mga idol sa wala pa mahitabo ang maong tinigbasay. Ila na unta daan nga di pa ning kamutan nga dili mahitabo ang maong hitabo. Tungod kay lisod kayo mga idol nga mahimo pang usa ka moabot musangko pa sa kamatayon ang maong nahitabo nila mga idol. O wala gyud nakaduol na mga idol sa dihang nagtinigbasay na gid sila mga idol. Ug ang kanang mga tao nga nakakita mga idol, igo na lang sila sa pagtan-aw ug sa pagsininggitay no nga dagan likay na lang. Ilang gisampit ang maong tao nga katong nakaputi nga katiligbasay sa maong driver mga idol. Ang maong driver ni ana mga idol ang katong naka-orange og t-shirt mga idol. Ug inyo makita mga idol siya gyud ang unang naigo sa ulo. Ug ato makita mga idol sa maong video nga fighting spirit pagid siya ug nakabawas pagid siya mga idol. Ug nakaigo pagid siya. Naigo pa niya to sa BTS tong maong nakalaban niya sa maong video. O ang problema mga idol kay medyo murag ni aksyon na siya o kaluya ang maong driver mao na nga igo na lang sa pag singgitong mga nakakita atong madungog sa maong video mga idol. Ang babae nga ning singgit na siya ang maong nagtan-aw ni ingon sila nga madungog na to sa maong video mga idol nga naluya na ang maong driver. Pero nakita pa nato sa maong video mga idol, ato pang makita diha sa maong video mga idol nga ang katong driver mga idol mudas magpugid siya. Iya pang nakita nga ato pang makita nga mugukod pugid siya sa maong kalaban niya mga idol. Pero nibati na gid siya og kaluya sa tungod sa ihang tama sa ulo nga una siyang naigo sa maong sundang mga idol. Ato makita sa maong video mga idol, tagduha gid na sundang mga idol. So sa ato pa hadlok kayo ang maong panghitabo, ngilngig no kay sayo nang kanang tinigbasay dili basta-basta na nga maong panghitabo mga idol sa Negros. Diri sa Pilipinas mga idol kasagaran ato ginang makita ang mga maong panghitabo tungod kay usahay atong makita nga ginapairal ginato ang kainit sa atong ulo no. Sa gamay lang kayong bikil ato nang padako mao na nga dapat yun adjustment data mga idol kay lisod kayo kung musangko sa kamatayon. Mao to inyong makita ang maong driver nga ni-action na siya og kaluya sa atong video nga nakita no. Pero makita pa nato mga idol nga nin-drive pa siya, nisaka pa siya sa iyang truck og iya pang gipadagan ang iyang sakyanan. Pero dili na nato makita nga nakasangko bugid siya sa balay tambalanan no sa maong lugar sa maong residente tungod kay atong nakita sa video nga